Dili mobos sa 19 kasama dinugamaan ang mitapos sa kinabuhi sa usa ka maestra sa Valencia Central School. Sa kamot mismo siyang kaugalingong pana, kinihuman lubaa sa suspek ang biktima sud mismo sa ancestral house sa babae dito sa North Poblacion, Valencia, Negros Oriental. Dead on arrival sa Siliman Medical Center ang biktima nga si Irma Kaylin Costas, 35 anyos. Voluntaryo hinuon nga nitahan ang suspek nga si Marniel Ralph Costas nga taga North Poblacion, Valencia. Sa investigasyon sa kapulisan na Sairan, nga nag-away ang duruha kumikan sa pangabubho. Matod sa hipis sa Valencia Police nga si Major Roger Quijano, may uli sa iyang pamilya si Irma Human makakuha og Barangay Protection Order batok sa iyang pana kinsa kanunay mudagmal kaniya apan nakasulod si Marniel sa balay diin na hitabo ang krimen nga nasaksihan silang duha ka mga anak. Among gisuwayan sa pagkuha ang habig sa suspek nga kasamtangang gitanggong sa Valencia Police Custodial Facility apan nagdumili kini magpa-interview. Apan matod ni Major Quijano, giangko sa suspek ang krimen ug magatubang og kasong parricide.